Maayong hapon. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot na usab sa pagpasaylo. Ingon ni propeta Amos sa Old Testament, kung ang imong igsuon nakasala, katulo rataman pasayloon. Pero unsay giingon ni Pedro diri sa ebanghelyo, Lord, kung makasala among igsuon, kapila man namo pasayloon? Kapito. Mga igsuon, gidungagan og upat ni Pedro. So posible nagpasikat siya nga basin dayigon siya sa Ginoo. Grabe si Pedro, generous sa pagpasaylo. Pero mga igsuon, wala mi-believe ang Ginoo. Ang iyang gitubag, dili lang kapito, but 77 times. Pasabot mga igsuon, nga kung kita mo pasaylo, walay undang. Again and again, balik-balik. Mga igsuon, ingon ni Father Rudy Horst o sa kapari nga SVD, kanang Our Father nga sige na giampo is a dangerous prayer. Kay kana diay mo ingon ta, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, pasabot diay ana, Amahan, dili pa kunimo mapasaylo kung dili nako mapasaylo ang mga nakasala kanako. Pero mga igsuon, dili ta mo pasaylo tungod an nga nahadlok ta, kundili mo pasaylo ta because number 1, maunay angay buhaton gyud nato, and number 2, kita mangguyluoy kung kita ang magdumot. Mag-stress ta, magsakit-sakit ta, madaot atong mood, all in all, madaot ta, maapektuhan ta. So mga igsuon, yes, dili dali mo pasaylo, dili na mahitabo overnight. Pero kung ato na nang makabot, ato pong madawat ang kagawasan nga walay sama, ang kalipay nga walay kapareha.